Maayong adlaw sa tanan namong mga kinasal sa Holy Family Mission Team. Karon mag-istorya sa tas tinud-anay sa kinabuhi. Istoryang tinuod sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. So, kanang ako ni i-share sa inyo ang usa sa kanang gi-share sa couples nga ilang testimony. Kinasal ni namo sila sa Initaw. Dili ako mag-share sa ilang name, no? Pero kinasal namo ni sila sa Initaw, unya taga Magsaysay ra ni sila. Murag ang babae mao taga Initaw, pero sa Magsaysay, Misamis Oriental sila nagpuyo. So medyo layo-layo gyud. So ako ning ipaambit para pod nga mahatagan pud ta og kusog kadasig, no, sa pagpadayon labi na sa mga kinasal nga naa sa pagsulay. O kami sad, no, sa among pagpadayon sa misyon, dako sad kaayo gid ni nga grasya nga inyong gi-share kay daghan sad gyud kaayong panahon nga gakaluyan nami tungod sa adlaw-adlaw gihapon nga mga kanang pagsulay. So dili lang kay amo rang tagsa-tagsa ka pamilya among gahuna-hunaon, kundi apil na pod, no, ang mga kanang kaslunon ang sa mga trabaho sa misyon. So sige, hingunani ayang gi-share. Good day, Sir Bong and Ma'am Che. Dako jud kaayo akong pasalamat nga nakasalmi sa simbahan sa akong bana ug sa Initaw Parish pa jud, ma'am. Ma'am and sir, dako jud kaayo ang kabag-uhan nga nakasalmi sa simbahan. Kay before nga civil wedding pa mi sa akong bana, grabe man mi mag-away. Sugot ko walay tinguga, muabot pa og pila ka adlaw. Dali ra ko masuko, labi na og wala mi kwarta. Awayo nako akong bana sa pagkakita nako sa post sa FB sa Initaw Parish nga naay mass wedding og libre tanan. Wala ko'y pagduha-duha, ana dayon ko pakasal ta sa simbahan. Bisag wala pa nag-okay akong bana, ana siya, humana man tang gikasal. Ingon ko, gusto ko sa simbahan. Yes, Sir Bong, Ma'am Che, ang feedback sa ako in-laws, humana daw mi gikasal, pakasal na sad. Unsa pa daw akong gipangita nga nana may marriage certificate. Basta wa ko naminaw sa ilaa. Ang ako magpakasal gyud ko. Ug tuod man, nag-join me og ingon akong bana, unsao nato pag-apil sa seminar nga Initaw raman og pamaagi pod sa Ginoo nga makasal gyud mi kay naka-decide man mi nga mangutang na lang ta og motor. Ug tuod man naka-join did mi sa seminar, bisan pa og grabe kalayo, nadudahan na mis among mga silingan nga kada kadlawon pa kaayo nang lakaw na ug gabi na mi makauli. Yes, Sir Bong ug Ma'am Che, grabe jud nga pagsulay ang amuang naagian sa pagpakasal namo sa mass wedding. Wala jud mi nagpadaog, gani maski handa sa kasal, wala jud mi. Daghang panahon nga gakadisgrasya pa gyud mi sa motor. Wala gyud mi, pero despite sa tanang pagsulay, nakasal jud mi sa akong bana. Ug yes, dako kaayo jud nga kabag-uhan. Kay ako abana sa una, dili kabalo magampo sa mga basic prayers. Karon siya na ang mag-lead sa amoang rosaryo sa balay. Ug ang ako ang mga bata kabalo na pod nga magampo sa mga basic prayers. Og less na ang amo ang away, Ma'am Che and Sir Bong. Naaman gani away, pero dali rapod masulbad. Grabe nga pagsulay jud ang naabot sa among kinabuhi, Ma'am Che and Sir Bong. After the wedding, ang motor na embargo. Nagsakit-sakit akong bata. Anak ko sa akong bana. Unsa naman ni? Ako ang naluya. Ana akong bana. Pagsulay lang ni nato, kaya lagi nato,
Ampo lang jud ta. Ako jud ang naluya, Ma'am Che and Sir Bong, na question nako nga tama ba ni nga nagpakasal mi nga gitagbo naman hinuon mis grabing pagsulay sa kinabuhi. Pero believe ko sa akong bana, grabe jud niya may nako nga ampo lang jud ta kanunay kay mao baya ni ang gitudlo sa ato sa Holy Family Mission Team nga magpadayon lang gyud ta sa pagampo. Tinuod jud niya nga moabot ang kasakit, kalipay, kahayag sa kinabuhi. Ug karon okay na jud mi, Ma'am Che and Sir Bong, kay kaming duha sa akong bana nag-alagad nami sa simbahan, nag-choir ming duha. Ug every Sunday jud mi gasimba. Dako jud kaayo among pasalamat sa Ginoo o sa Holy Family Mission Team sa among mga nahibaluan. God bless you always. Good health and miss you, Holy Family Mission Team. Salamat jud kaayo sa pag-share kani sila nga couple sa taga Initaw. Sa tinuod lang kanang grabe kayo bitaw ni ilang sakripisyo kay magkita-kita mi nila kada Domingo dito sa Initaw. O niya alas 8 among formation, so mga adlawon daw ni sila gikan sa magsaysay. Pagkahapon mo end mi sa alas 12 sa Initaw, mudagan na pod ang mission team sa Alubihid. So ang mga couples manguli na pod. So magabinan na gyud sila pag-abot sa ilahang mga balay. Pero kabahin sa formations, mga couples, ako giingon sa inyo nga ang kinabuhi puno gyud sa sakripisyo. Kung gusto tang masantos, kabahin gyud ang pag-antos sa kinabuhi. Salamat jud kayo sa inyong pagtinuod sa mga formations. Dili man kita kabag-o tagsa-tagsa sa ato no mga kapikas. Pero ang atong pag-ila sa Ginoo, ang atong pagkamainampuon, maoy atong dalan sa kabag-uhan. So once again, mahimo unta ning inspiration nato bisan kami sa Holy Family Mission Team, huyang sad kaayo mi dias mga pagsulay apan natong mga hiniusang pag-ampo mao gyud nakapalig-o nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So God bless us all, and may the Holy Family of Nazareth, Jesus, Mary and Joseph will continue to intercede for us ug sa tanang pamilya sa tibuok kalibutan. Amen.